Mayong adlaw sa atong tanan mga igsoon ug karon adto ta sa pagpaminaw sa pulong sa Dios. Sa atong kinabuhi dili nato malikayan nga aduna gyud tay pagpangutana sa atong kasing-kasing bahin sa kahimtang sa atong kinabuhi. Usahay sa atong kaugalingon mangutana ta kung nakahibalo kaha ang Dios sa atong kahimtang karon. Sa mga aksidente nga nahitabo, nakuyaw kaayo. Ngano man nga siya wala may pagtagad. Sa mga panahon nganong dunay bagyo o mga linog o mga sunog, kahibalo ka ang Dios sa panghitabo. Og ako, nakaila kaha siya kanako? Nadunggang kaha niya kining akong mga pangutana sa akong hunahuna. Aron masabtan nato og matubag ang atong pagpangutana mga igsoon, na kini normal ni nato mga igsoon. Adto ta sa pulong sa Dios. Og ako kamong imbitahon sa pag-abli sa inyong Biblia sa Genesis chapter 1. Usa lamang ka bersikulo may igsoon ug kini naa sa bersikulo 5. Og kining maong atong mensahe akong giuluhan og ang Dios nga nagmando sa adlaw o gabi. Atong paminawan ang pulong. Og gihinganlan sa Dios ang kahayag nga adlaw, og ang kangitngit gihinganlan niya nga gabi. Og dihay kahaponon, og dihay kabuntagon, usa ka adlaw. Magampo ta mga igsoon. Dalaygo namong Amahan, salamat nga ikaw ang nagkontrolar sa tanan, sa tibuok kalibutan. Ikaw mao ang nagpasiugda og nagpadagan ni ining tanan nga panghitabo. Busa ikaw usa ka soberanong Dios nga angay namong pagasaligan. Hinaot pa nga ang imong pulong makahatag og kahayag sa among mga pagpangutana sa among kaugalingon, aron nga kami mapalig-on diha sa among pagsalig og labi na sa among pagpangalagad kanimo. Salamat Ginoo, tultuli kami niining imong balaang pulong karong buntaga. In Jesus name, Amen. Dinhi sa Genesis chapter 1 verse 5, makita nato ang konteksto nga human gihimo sa Dios ang kahayag pinaagi sa iyang makagagahom nga pulong nga kini mabasa nato Genesis 1:3. Og iyang gilain kini gikan sa kangitngit Genesis 1:4. Iyang gihatagan og ngalan og utlanan ang matag usa niini dinhi sa bersikulo 5. Gihan-ay sa Dios ang universo aron sugdan ang dagan sa panahon o ang siklo o ang cycle sa adlaw-adlaw nga kinabuhi. So mga igsoon, dili lang basta naghimo ang Dios og kahayag og kangitngit, gihatagan usab niya kini og dapit og katuyuan. So atong tan-awon karon ang tulo ka nga mga puntos kung sa unsang paagi ang pagngalan sa Dios sa adlaw gabi nagpalig-on o magpalig-on sa atong pagsalig o ang pagpangalagad kaniya. Atong tan-awon primero ang hinungdan o paagi sa pagngalan sa Dios sa adlaw gabi. Makita nato dinhi ang katungod sa pagngalan o pagpanag-iya. Kini nagpasabot nga siya ang may katungod
og pagngalan kay tungod siya ang tag-iya. Busa kini nagpasabot nga ang Dios soberano, mao kini ang iyang soberanya, ang iyang pagkontrol sa tanan, ang iyang pagkagobernador, ang iyang pagkahari sa tibuok kalibutan. Atong basahon ang atong bersikulo ug nag-ingon, og gihinganlan sa Dios ang kahayag nga adlaw, og ang kangit-ngit gihinganlan niya nga gabi, og dihay kahaponon, og dihay kabuntagon usa ka adlaw. Now, sa kultura sa daang tugon, mga igsoon, ang magngalan sa usa ka butang o dapit mao ang tag-iya. Og adunay hingpit nga awtoridad niini sama sa pagngalan ni Adan sa mga mananap. Kay siya mo igitagaan sa Dios og awtoridad nga panghinganlan ang tanang mga binuhat niya. Busa sa pagngalan sa Dios sa adlaw ug sa gabi, gipakita niya nga siya ang labaw nga tag-iya sa kahayag ug sa kangitngit. Walay bisan usa niini ang gawas nun sa iyang pagmando. Siya ang soberanong Dios o ang may kontrol sa tanang butang. So kung busa ang usa ka amahan ug inahan nga mga anak, sila adunay katungod sa paghatag og ngalan sa bata. Dili ang atong o ang ilang silingan. Kini tungod kay ang bata ilaha og ubos sa ilang pagpangga og pagpadako. So busa sa atong kinabuhi migsuon tungod kay ang Dios mao ang nagtag-iya sa adlaw ug gabi, siya usab ang tag-iya sa tanan nimong mga adlaw ug mga gabi. Kay balo siya sa tanang panghitabo niini. O siya ang nagpamatnugot unsa may mahitabo alang sa imong kaayuhan. Walay usa ka segundo sa imong kinabuhi nga sulandog lang ang tanan nimong panahon anaa sa ilalom sa iyang soberanong pagpangga o pagpanag-iya. Kay balo ka ba maigsuon nga ang tanang bituon sa kalangitan nga trilyon-trilyon mga igsuon kini naihap sa Dios og iyang gitagaan og pangalan. Atong basahon na sa Salmo 147:4 nagaingon mga igsuon, iyang ginaisip, iyang ginahihap ang gidaghanon sa mga bituon, nagahingalan siya kanilang tanan sa ilang mga ngalan. Kaila siya sa tanang bituon gagmay dako. So busa sa atong pagpangutana, nakaibalo kaya siya, nakaila kaya siya kanako. Kaila siya nimo. Nakadungog siya sa imong pagbati. Nakaila siya. Kung ang bituon na ihap niya, unya gitagaan pagngalan matag-usa, labi na ikaw, kaila ka. Wala ka pa mahimugso, naapas taguangkan sa imong ginikanan, kaila na siya, o nakaibalo na siya, unsay imong mahimong pagkatao sa panahon. Ang iyang plano, kinahanglan ang masunod, ang ikaw maluwas. Subusa unsay buhaton nimo karon nga nakaila ka na sa Dios, kinsa siya, kaibalo siya, nakadungog siya nimo. Sumala sa Salmo 148, versikulo 3, nagaingon, daygon ninyo siya adlaw ug bulan, daygon ninyo siya kamong tanang kabituunan sa kahayag. So ang pagmando sa Dios sa pagdaig kay tungod ang Dios may nagkontrolar sa tanan, siya ang soberano sa tanang butang. Gimanduan niya ang adlaw, gimanduan niya ang bulan, gimanduan niya ang tanang kabituunan nga pagkadaygon siya. Kinsa man kita nga dili mo daig kaniya, nga siya mo ay nagkontrolar sa atong kinabuhi, kay balo siya sa atong kinabuhi, kailat siya sa atong ngalan. Angay lamang nga mudaig kita imbis nga atong hunahunaon pirmi ang tanang mga kasakit nga panghitabo niini tanan niya nana. Sumala sa Roma 8:28, dunag yoy katuyuan ng Ginoo sa tanang panghitabo alang sa kayuhan sa mga taong nagamahal o nagadaig kaniya. So busa mahigsuon,
kining paghatag niyang pangalan sa adlaw gabi, mao ni magpalig-on sa atong pagsalig. Kay tungod ang katungod sa pagngalan o pagpanag-iya naagyod sa Dios. Ikaduha, kining paagi sa pagngalan niya sa adlaw gabi, kini migso nagpahibalo nga ang maalamong paghanay sa Dios. Gihanay niya ang tanan. Atong basahon og balik ang atong bersikulo. Nagaingon, o gihinganlan sa Dios ang kahayag nga adlaw o ang kangitngit gihinganlan niya sa gabi o nga gabi o dihay kahaponon o dihay kabuntagon usa ka adlaw. Kining pangitabo migsuon, dunay divine order, dunay balaang paghanay sa tanan. Ang paghimo sa adlaw o gabi nagpakita nga ang Dios dili Dios sa kagubot, kundi Dios sa kahusay. Managiingon ni Pablo dito sa iyang sulat sa 1 Corinto 14:33 na ang Dios dili Dios sa kagubot, kundi Dios sa kalinaw, sa kahapsay, sa kahusay. Maigsoon gikinahanglan sa tao ang adlaw aron magtrabaho, og gikinahanglan sa tao ang gabi aron sa pagpahulay. Tan-awon ng kahanay, naagid ang order. Gihanay kini sa Dios sumala sa iyang kaalam aron ang iyang mga binuhat mabuhi og mulambo alang sa iyang himaya. Tanang butang, tanang pangitabo kinahanglan mubalik alang sa iyang kahimayan. Sama usa ka maayo nga kompositor sa musika, maigsuon. Adunay bahin sa kanta nga kusog ug masadya sama sa adlaw nga kusog, ug adunay bahin nga hinay ug mamingaw sama sa gabi. Kung dunganon o magsagol kini nga walay hanay, saba ug gubot kini patalimhugan. Apan sa kamot sa kompositor, mahimo kining nindot nga huni. Subusan mga igsuon, usahay bation nato, nagubot ang atong kinabuhi, apan hinumdumi nga ang Dios nagtrabaho gihapon aron magdala og hanay og katuyuan sa imong mga kalisdanan. Salig sa iyang hingpit nga schedule og kaalam. Bisan pa kun dili nimo masabtan ang iyang pamaagi sa pagkakaron. Kay tungod ang Dios mooy Dios sa kahanay o kahusay. Ikatalo, kini dili lamang nagpasadaan nga primero doon na siya katungod sa pagngalan kay tungod siyang tag-iya ang iyang maalamong paghanay o ikatulo ang saad sa bag-ong adlaw. Tanaw atong basahon nato balik ang atong bersikulo. O gihinganlan sa Dios ang kahayag nga adlaw, o ang kangit-ngit gihinganlan niya nga gabi, og dihay kahaponon, og dihay kabuntagon usa ka adlaw. Nagsoon timani ka na, dunay kahaponon, dihay kabuntagon, dunay bag-ong adlaw. So pagbot pasabot ni ini maigsoon, matod sa konteksto, og diha ang kahaponon og diha ang kabuntagon, ang unang adlaw, timani nga sa plano sa Dios, ang adlaw nagsugod sa kahaponon o sa kangitngit. Paingon sa kabuntagon, sa kahayag, sa pagpasiga. Kini naghulagway sa iyang providensya. But pa sa providensya, ang iyang pagkupot, ang iyang pagpahilunan nining kalibutan, way aksidente. Bisan pa sa mga aksidente, dili ka na aksidente kay naana sa providensya sa Dios, na ikatuyuan niya na. Kini naghulagway sa iyang providensya nga ang kangit-ngit dili mao ang katapusan sa istorya. Ang kangit-ngit kanunay nga musangpot sa usa ka mahimayaong kabuntagon sa iyang grasya. Dunag yun tay paglaom, bisan pa'y unsa ang may tabo sa atong kinabuhi.
So human sa mapait nga Biyernes Santo mga igsoon, diin si Jesus namatay o gilubong sa kangit-ngit sa lubnganan. Miabot ang mahimayaong Domingo sa pagkabanhaw. Diin may banag-banag ang kahayag sa kadaugan, batok sa kasalanan o sa kamatayon. Busa mga igsoon, kung anaa ka karon sa kahaponon o sa panahon sa kangit-ngit sa pagsulay, ayaw kawala o kawad-i og paglaom. Diha sa iyang grasya, naay kabuntagon nga moabot nga usa ka adlaw. Ang iyang unyon kanato pinaagi ni Kristo nagpasalig nga ang atong mga kasakit lumalabay ra, o ang iyang walay katapusang kahayag maoy maghari kanato sa katapusan. Timan ika na, may igsoon. Ayaw diha pagpabilin sa imong kagulanan, diha sa paglubog nimo sa kamalasan, na ay pirming bag-ong kabuntagon, bag-ong adlaw, bakod, tindog, barog. Kay gihinganlan sa Dios ang adlaw, ang bulan. Doon na gyud tay paglaom. Subusa mga igsoon karong orasa. Ang Dios sa Genesis 1:5 mao ang Dios nga nagkupot sa dagan sa panahon og nagmando sa matag siklo sa kinabuhi. Kay balo ba ta? Kay balo ba ka? Nakita karong panahon na naatas kinabuhi diha sa unsa man, sa kasaysayan sa katubsanan. Og ang kasaysayan sa katubsanan kini na pinalihok sa tulo ka tipan o covenant, pagsalig sa Dios. Primero mao ang covenant of redemption, iyang giplano ang tanan kining plano sa Dios didto sa wala pay kinutuban may igsoon, iya kining gipasiug o gisugod pinagits diha sa creation. Mao nang kini nagsugod ta sa creation og kana naghitabo kay tungod kini naa na sa plano sa Dios, ginganlan og covenant of redemption. Unya karon naata sa covenant of grace. So ang Genesis 1:5 mao ang Dios nga mo'y nagkupot sa dagan sa panahon og nagmando sa matag siklo sa kinabuhi alang sa atong kayuhan. So busa karong orasa ako o kamong hagiton. Primero alang sa inyong kalig-on sa pagsalig. Salig sa Dios sa matag adlaw og matag gabi sa imong kinabuhi. Ayaw paglubog sa kapildihan, ayaw paglubog sa kawalay paglaom, barog, tindog. Kaya ang Dios maoy nagkontrolar sa panahon og sa imong kinabuhi og aduna siya giandam nga bag-ong kabuntagon alang kanimo. Karon kung hayag og humagaway ang imong kahimtang, dayga siya, dayga ang Dios. Kung ngit-ngit og lisod ang imong giagian, salig gihapon kaniya. Kay bisan ang kangit-ngit ubos sa iyang pagmando og iyang gamiton alang sa imong kaayuhan. Di man ni nagaingon Roma 8:28? Kita nasayod nga diha sa matag usa ka butang ang Dios nagabuhat og maayo uban kanila nga mga nahigugma kaniya o mga tinawag sumala sa iyang katuyuan. Karon ikaduha mo ni pagsalig paghagit kanimo nga lig-una ang imong pagsalig diha sa Dios. Og ikaduha ako kang hagiton alang sa imong pagpangalaga. Ngano man nga ang imong kalipay wa naman sa pagpangalaga. Ang imong kalipay karon naa na mas kalibutan. Kalihukan sa kalibutan.
nga ang mga anak sa Dios ang iyang kalipay naagyod diha sa pulong o sa pagpangalagad sa Dios. Subusa gamita matag adlaw nga gihatag sa Dios kanimo alang sa iyang katuyuan. Barog, bakod, lakaw sa iyang kabubuton. Ayaw usiki ang panahon sa mga walay pulos nga butang. Himua nga ang imong pagmata sa buntag o ang imong pagpahulay sa gabi usa ka buhat sa pagsimba o pagpasalamat sa iyang pagkaginoo. Ihalad ang imong tibuok adlaw-adlaw nga kinabuhi ingon nga buhing sakripisyo alang kaniya. Amen. Magamputam nga igsuon. Salamat Ginoo sa imong pulong nga kami nagapabilin niini kay tungod sa imong pulong may baw-an namo ang kamatuoran ug ang kamatuoran lamang mao'y makahatag kanamong kagawasan. Salamat sa Ginoo. Salamat Lord nga dunay kagawasan pirmi diha kanimo pinaagi sa among pagtuon pagtuki sa imong pulong. Hinaot pa Lord nga dili kami abtan og kangit-ngit niini kakapoy sa among pagtuon, sa among pagtuki sa pulong kay tungod ang imong pulong mo'y suga sa among tiilan ug kahayag sa among dalan. Salamat Ginoo karong orasa nga among napatalinhugan ang imong pulong nga mo'y nagpalig-on sa among pagsalig ug sa among pagpangalagad diha kanimo. Salamat Ginoo, hinaot pa nga kini imong itanong sa kasing-kasing sa matag nagpaminaw karong buntaga aron sila makabarog, makatindog, makalakaw sa bag-ong kinabuhi o bag-ong kasadya diha sa pagpangalagad sa Ginoo. Salamat Lord, mo kining among pag-ampo diha lamang sa ngalan sa Ginoong Kristo. Amen.